Good morning guys! Ali, mga una punta. Karon guys, magkaon ko og pamahaw, akong pamahaw. Dala na ni paniud to. Wala man ay klaro ako ang pagkaon gud kay dili matunong sa oras. So karon 9:30 na sa buntag. Tapos na ko'y giprito diri na bulad. Karon pa ko kakitaan ni ilang kaning bulad diri. Sa Philippines manigi, sa Pinas manigikan. Tapos sa Asian shop na ako gipalit. Kuan siya kanang bulad bulinaw pero nakuha buang gipikas good. So lami siya. Mura siyang chicharon. Tapos of course na ang ako ang mangga. I-enjoy jud namo pag maayo ang mangga diri kay mango season man. Sige lang kung ingon mango season. So pagpasensyain na ninyo guys. Naang ako ang spinach. Kuan ata ni sa to alugbati pero lahi ni siya na alugbati kanang dili kaayo siya lain og lasa or isog og lasa pareho sa ato ang alugbati dira sa Pinas. Tapos na ang ako ang suka ug sili. And then ang ako ang tea green tea o chopped dulaw, chopped turmeric. Of course, ang akong kanon o nag-slice ko o pipino. Ay, nako. Wala ko katarong og tulog gabi, guys, ay. Kagun ba ko? Oh, sorry. Thank you, Lord. Mga unta guys. Taon nato niyang sili. Nawa, pula na siya. Sadie, get away please. Ko ang iro guys. Get away please. So, mga unata. Ambot kung madungog ninyo guys, pero nagubkob dyan kayo siya. Makabungol ang makabungol ang pagkakagubkob. Maayo kay dili kay ni baho na bulad guys, so dili kay manimaho ang balan. Mangga. Try na ko tulog unya. Tulugon mo ba eh. Nakulan kay ko karong adlaw. Bisa ko ang target kay mag-exercise ko kada buntag. Karon adlaw wala jud. Okay? Uy, tarong tulog. Sa man good ning. Nang katulugon na gud ka. Pagkaman pag adto nimo og kwarto, higda na ka para matulog. Mungon-ahon na, maglakaw-lakaw na pod pag ka na lang. Kalagot ka ayon. Kasi kung saan na ako tiyong akong mata, di dyan matulog.
Tapos, nagkuhan ko ganun. Nagkuhan ko guys, kanang kami gipalit sa kung bana kanang pang spray para patanggal gud og stress. Para makatulog daw. Sus kay nisamot naman hinaw. Imbes makatulog. Perti naman hinaw ng sigahas o kung mata na unsa na. Akong bana, naghagok na. Pero ingon siya, wapo daw siya katulog darong. Kasi wala katulog, kay lihukan ka ito. Mangita lang kung ingani na buladara sa ato. Naaman siguro ni, pero wala lang kukita ba. Okay. Pakita na ko sa inyo ha. Pikas yun siya. Kakakuti ba ani nagagmay man kay ning bulinaw? Ang pinga pa. Tanaw ko kuan ganin no. Vlog sa katong isa ka pamilya dara sa Pinas. Yahang bana kay taga Amerikano. Tapos nagto sila og Divisoria. Ay mga tindera dito. Gikuan niyang asawa gi padunggan-dunggan og istorya ba. Mga lain na istorya. Kaning yung mga ubang tao no. Dili na lang jud mo tan-aw. Kung wala sila, kung walay kanang gwapo na maistorya, ihilom na lang untang baba, di kay pataka ra buka. Mura mag ang kanang tao na ilang gipadunggan walay feelings ba. Dili bation og kaulaw. Nadyo mga taong kanang gusto jud ma pakaulawan ang tao na wala may gihimo sa ilaha. Nakalagot kaayo. No? Naka-high blood. Nusaka akong dugo. Ubot na dali, lantas na. Ay, kapait po sa uban. Sa uban na itong mga kababayan ba, no? Kapwa na po na ito kababayan ang mulait sa tua. Down ta. Labi na kung makakita na, uy, kami kay kuan ka ng minyo o kuan puti. Discriminate yung ka. Mising ako. Kira sa pag-uli ko. Mailhan jud nimo ba kay tan-awon jud kag lain. Head to foot. Mga ako i-try na lang jud ako dili pansinon. Pero pag usahay, pag kanang sobra na kinahanglan na jud siguro na mulaban punta kay mugara man na sila. Gara og padungog ba. Palagot kaayo.
Unya ra bagi mong komprontahon. Mugkuan ra ba dayon mo ingon ra ba dayon, dili man to ako. Wala man koy giingon ing ato. Agoy kalami baya Ginoo ko. Sorry Lord. Kita makalagot ba? Dili lang man na padara sa tuwa. Pati man bisig asa. Dire sa Australia, manggihapon na po kay mga kasalubong dire na mga Asian or misig mga puti, maugihapon. Naadyoy mga taon na kanang ganahan gud mag-discriminate og laing tao. Siguro wala pud na nila na feel sa ilang sarili na gindiscriminate nila ang isa ka tao, pero imposible pud oy. Maunang usahay sa kadugay-dugay na ko og kanang binyahe misig asa. Nagpuyo man mi sa Korea pila ka tuig pod. Tapos ato misig asa-asang lugar na adyoy diskriminasyon. Pero usahay ko ano na lang jud nimo. Magpakabuta bungol na lang ka kay at least ang ako ang ginuingon peraminti sa akong sarili, kahilak mo po taan ni wala, ang bungang kamera. Na at least dili ako ang nagbuhat ana sa ilaha. Sila kanang dili gud ako ang nakasakit sa ilaha. So bahala sila, ang Ginoo na lang ang bahala sa ilaha. Nausa naman ning makahilak mo putaan ni. Bitaw sa mga tao na kanang so good mag-discriminate og kapwa nila tao. Ayaw mo ingana guys, oy kay pareho ra baya ta. Lumalabay lang diri sa kalibutan. Kung wala may nindot na maistorya, hiluman na lang na inyong sarili. Pero kung ganahan mo na ang diskriminasyon o mang-discriminate og laing tao, inyuhan na ng karma guys. Ginoo na lang bahala sa inyo ha. Anyway, dugay-dugayan yung kuha ng madugayan yung kung human na akong pagkaon ba. So, alam ko sa katong pamilya sa na ako ang na vlogger na ako ang tanaw ganina, nag-subscribe ko sa ilang page. Kalimot man ko sa pangalan oy. Pero Bisaya to iyang asawa. So sa imo gang, be strong lang gang. Pagdiin na sila eh. Ilahan na ng problema. Kabalo ko sakit jud pero at least kung ang ginaingon peraminti sa akong sarili, at least dili ako ang naghimo ana sa ilaha. So, maulang na. Say strong lang jud gang ug pag-amping mo kanunay sa imong tibok pamilya. Mga onday ta.
Ay, nako. Wala dyan siya, chicharon. Palit daw ko ani sa kabalot dalon ako sa Pinas. Katilang na ko sila ha. Hey, do you know? Kung ang ero nga, sige, pilap sa kong TM. Ang ilong na napaknit. Apirting sinawa. Pasay jua. Ang janggal. Taas-taas naman ni guys. Kanang busog na po ko, hindi na makaya. Kain mo kung lawas ko karon ba. Kaunon ko lang ni usabon niya. Anyway, salamat kaayo guys sa pagtan-aw og sa mga na discriminate dara. Laban lang ta. Mga kanang mga taong mga ingana, mga wala na yung mga ayo jud. Dili na kinahanglan patulan. Pero kung sobra na gani, patulan oy, sumbagayon na lang ni. Sumbagayon na lang ni. Bitaw amping mo kanunay og laban lang. Og kung nagustuhan ninyo na video, palihog lang kung subscribe og i-like ang video, o kung gusto mo ma-notify kung na ako'y bagong video, click lang ng notification bell dara. Og see you again next time guys. Unta na lingaw mo sa ako ang pagkaon-kaon og sa ako ang pagyaw-yaw-yaw daring dapita. Oh, sorry. Have a good day guys. See you again next time. Bye.